Yes, you are still watching Panimbaya sa Kabuntagon og among gikalipay ang pagpakig-uban kaninyo sa usa ka tuig. On March 22, usa na ka tuig completely ang Panimbaya sa Kabuntagon. And with that, among gikalipay ang paghatod kaninyo uban sa Seventh-day Adventist Church ug sa Hope Channel South Philippines ang paghatag kaninyo og community services nga talagsaon. Nganong talagsaon tungod kay daghan tag serbisyo ang atong idalit nganha kaninyo o kini ang gitawag nga helping one another. And helping one another tungod kay naa tay mga guests this morning nga sila ang atong service providers on Sunday, March 22 sa Kanituan, Covered Court, Cagayan de Oro City. We'll start with the gentleman here. We have Attorney Junald Rubeno, ang atong representative from PNPRO 10 and at the same time, ASI sa North Central Mindanao Conference. Good morning, Attorney. Mayong buntag, Charms, ug sa mga makausap pa, maakong panibaya sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud sa atong mga televiewers sa usa ka malipayong adlaw ipapahulay. And also ang atong representative, President sa CARS or Christian Adventist Riders and Services. Dito sa Cagayan de Oro, Elder Ronnie Boyser. May buntag da Ma'am Charm o may buntag sa tanan nga kapaglaom nga nakakaroon sa ilang mga TV seats. Also here, Dr. Ed Wahiman, ang atong one of our consultants and also representing ASI of NCMC. Good morning, Doc. Good morning, Charm. Good morning sa tanan nga karon nagtanaw sa atong television sets. Naghandom kami nga ang buntag mapuno sa informasyon uban sa serbisyo nga umalabot, meaning umalabot nga March 2022. And of course, dili kompleto ang atong Kabuntagon kung wala ang mga beauties gikan sa Thrive. Let's welcome Ma'am Amor Barbas. Good morning. And Mamalot sa Lindoget. Good morning po. Good morning. Okay. Happy kaayo mi karon kay kompleto ang mga service provider. Now, let's have muna Thrive. Unsay mga services nga gihatag sa Thrive di ay diri sa Cagayan de Oro? Ang gina-practice gud namo is pre-screening sa breast cancer. Advocacy, for those who doesn't know what's Thrive, it's a group nga sa mga breast cancer awareness advocacy siya nga group. So ang among ginahimo is we cater sa katong mga unfortunate gyud na naghimo may community service nga mag free check-up sa breast. O natay mga doctors nga mag-ano sa ila mag-check up. Then So, after that nami mga lectures and kung na-suspicious we give mama card free. wow, free na siya ha. Yes, So is this Thrive kanang yearly ba ni siya nga inyong ginahatagan og emphasis ang pag-care sa atong mga kababaihan sa ilang mga breasts? Yes, yearly good siya. Oo. Especially October month. Kay Breast Cancer Awareness Month. Yes. Okay. Karon pod nga month, ang gi-commemorate pod is ang Women's Month. So, we are so happy nga naapod ang Thrive nga mo help sa ato. Later on, ato siyang i-discuss. Doc Ed, unsa pay mga services nga ihatag nato karong March 22? Daghang kayong serbisyo nga atong ginahatag. Libre kita sa check-up, dayon og medisina. O usab serbisyo kita sa clean-up drive diha sa maong lugar sa Kanituan nga pinaagi sa CARS. So let's talk about these medical services nga atong yatag medical, dental ug tuli. Kisay atong provider ani? Ang provider nato sa medical services mao ang Mindanao Sanitary Hospital. Adventist Medical Adventist Center. Medical Center. Og daghan po tag mga gi-expect dito. Ug daghan pang mga doctors nga mukuyog niining ang serbisyo. So grand you kani siya nga service. Let's have Elder Ronnie Boyser. Ang cars ang na-assign para sa clean-up drive. So unsa pa atong gina-expect aside sa clean-up drive? Unsa pa mga services nga ato pong ihatag dito?
daghan mi og i-offer nga mga services like food feeding sa mga kabataan, then ang traffic and security, then ang recorrida, then ang pag-maintain sa cleanliness good sa whole event, sa whole day. Then, So dili mag-worry ang atong local government nga sagbot kayo inig kahuman sa services. yes, kaya ato nang i-maintain gikan sa pag-start kanto sa pag-end. Okay, Attorney Jonal, daghan kaayo karon ang nanginahanglan og legal services. So, unsay gina-expect nato dito nga mahitabo ug unsa po'y andamon sa atong mga kaigsuonan nga gusto mo avail sa inyong legal services? Una sa tanan, Charm, una na ko tabagon imong pangutana. Buot na ko ipadangat ang dako na nga pagpasalamat, labi na gyud sa atong buutan. Aktibo kayong officer in charge sa Police Regional Office 10, si Police Chief Superintendent Agrimero Arceluna Cruz Jr. Tungod kay kagahapong adlaw sa dihang atong gipasa ang atong request nga atong kinahanglanon ang serbisyo sa atong tulong abogado sa Police Regional Office 10 nga sila si Attorney Madrid, Attorney Piloton, ug ang inyong ubos nga igsoon. Wala gid siya magduha-duha sa pag-approve niini. Wow, praise So, God. sa mga adlaw, Thank iyang gihatag you. iyang approval o iyan ang gihatagan og direktiba ang atong legal service nga mamahimong bakante anang adlaw. March 22, 2015. Magahimo thank kita you. free legal consultation o clinic sa kanituan. Atong giaghat ang atong makaigsuonan nga i-avail ang nasampit nga Nga services. higayonan, opportunity na ninyo nga adunay libre nga legal consultation o maghatag usab kitag libre kapag mugna og mga dokumento sama sa affidavits. Unsay ilang dalon, attorney, if in case gusto sila mo avail sa services, na ba sila i-prepare? Kinahanglan nila nga magdala lag proof of identity. Kay mo ginaton kinahanglanon. Government issued ID. Kung pwede. Kung pwede. Kung wala man galing, pwede na ang ilang kining CTC o kining kitawag na sidula. Sidula pwede na. Okay, daghan tag mga services, no? The tribe will be having this breast screening and breast cancer awareness program. Ang ASI na apod, na apoy cars, daghan ta dito, actually it's 18. Nganong ginahimo man gyud nato ni? I mean, the tribe is there, nag-exist ang tribe, kaya na mo advocacy to help. Nganong mo help man gyud ta? Let's have Mama Lut. Once again, Pray CdeO Breast Cancer Awareness Advocacy Group our aim is to raise awareness to all women to know about breast cancer. So in our community work, community services, we usually bring qualified doctors to have lectures to the audience. So, inyo gyud na yung individual pod sa inyo, mupod na inyong advocacy, mo nang nag-join mo in one group para nga matabangan ang mga kababaihan. Doc Ed, nganong natay mga medical services, nganong ato man gid siyang ipahigayon. We can do things nga gusto nato ubaton, pero why do we have to render community service? Actually, kining community service usa kini ka activity nga ma-aware ang publiko nga existing ta sa Hope Channel. Hope Channel is there to help. Yes. Andam ta nga mo serbisyo. Kining provider nga ni karon nga gi-mention 18 ka services nga mahatag, kini ebidensya lamang nga concern kita sa mga tao. Ang Hope Channel concern sa mga tao. Mo gani nga dili lang ang pagsulti o pagpanimbaya sa mga tao, kundi ang pagtrabaho kay kini pagtrabaho ebidensya kini nga kita concern kanila. Wow, praise God. Okay, Attorney Jonal, please invite our citizen dito sa kanituan og neighboring barangay sa pakiguban kanato on March 22. Okay, Sa Attorney? pagkausa pa, ang atong kinasingkasing nga pag-aghat sa atong mga kaigsuonan, dili lang sa mga lumulupyo sa kanituan, apan sa mga kasikbit nga dapit nga mutambong gayud kamo, yan ang gitakda nato nga programa sa Hope Channel o atong i-avail ang mga services nga gi-offer sa atong mga kaigsuonan. Okay, legal services with free notary service and other related legal matters. Ato nang atangan sa March 22. And, Elder Boy, sir, napapakaidugang mga pang invite? Ato invite ang
barangay Kanituan, ang mga nearest ko na Pagatpat, Sayon, or Kalaanan. Bikingon. O Bikingon. Kalaanan. Mo bisita dito, anang adlaw, March 22. Alang nining daghan kayong serbisyo nga gi-offer nga free. So, ang ilang mga kabataan, kung may mo ipadala dito, kay mag-offer ta og food feeding sa mga kabataan. Okay, Doc Ed, ay mo mga pagpang-invite sa atong mga viewers, sa atong mga kaigsuon na dito sa Kanituan. Una sa tanan, ako nagpasalamat nga kining serbisyo gi-offer nga tos Kanituan. Daghang mga kasikbit nga mga lugar nga kinahanglan atong tagaan sa pagtagad. O kini nga pagtagad, akong gimbitar ang mga tao nga kung sila nagatanaw sa atong Hope Channel, kini sila dunay kahigayunan nga makabisita. Labaw na ang atong mga higala diha dapit sa Kalaanan, mga biktima sa kanang bagyong Sindong. Nagtuo kami nga kini sila makahimo gayod sa pagduol kay duol ra ang Kanituan. Yes, Ma'am Amor, imong mga pagpang-invite. Yes, good morning again. We are inviting sa Kanituan. Kanituan Cagayan. March 22 siya. So, nag-offer ang tribe o our time is 1 to 4 o'clock. We have doctors na mag-lecture. Then after that, we have free breast screening. And kung na-suspicious, as I said, we'll be giving free mammo cards for them. Wow, it's an opportunity na good for all women nga gusto gyud na by age requirement. Wala. Oh, anybody. Anybody. Even single? I mean, yeah, oo, pag naamoy na kapa, na bukol or something siya doctor para ma-check kung unsa man kay ang mga patient karon sa breast cancer nagkabata. Usual ang atong madunggan is 40 above. Karon na natay madunggan like your companion na 16 years old ang patient sa mother niya, Oo. So, mga nanay, especially sa mga nanay kay nagtuo sila nga wala na. My mother-in-law is 81 na siya na discover nga stage 4 na day siya without knowing. So our campaign is awareness good and early detection saves life good siya. Mo ginamong gina-campaign. So please mga nanay, pa-check na good sa inyong mga doctor. Naabot ay limited yung number of patients, mga babae nga atong ikat ana nga day? Usually, first come, first serve basis on the day they will register. So, hope everybody will avail the... Okay, basta kay 1 to 4 p.m. maka-avail sila. Okay, mga kahigalaan, mga kapaglaw, maado natin caller on the line. Hello, good morning. Hello? I guess na po to lang atong line. Ay, naa. Hello? Good morning. Okay, later ato siyang paminawon sa iyang tubag. Pero mga kahigalaan, adto ta sa March 22 sa Kanituan Covered Court, especially ang ato mga kahigalaan, mga kapaglaom dinha sa Pagatpat, Bikingon, Kalaanan, and some other parts dinha sa mga neighboring barangay sa Kanituan. Magkita-kita ta dito, og let us help one another.